Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Bong, habong, please. Ay, kung kumidyahe, oy. Wa ko magkumidya. Dadoon di ka. Okay ka? Ay, hindi kong baliban, Bong. Ay, excited kay ko. Makatunig ko ng Boracay. Yes, dadoon di ka. Pero kumbinsiha si Chona nga mukuyog siya. Unsa? Pagkapasali ka, nga imong madani si Chona nga mukuyog sa Boracay. Oh, yes, yes. I can make it. Dili tong baliban, Bong. Basta ako mo istikar. Bong, ako ipasalig. Ipasalig na ako mukuyog si Chuna. Okay, very good. And for your information, akong gi-hire si Chona nga mahimo na akong personal assistant. Tinuod ka, Bong? Yes, wa ko magdiaw. Oh, no. Masinam sa guana. Ayaw kasi na. Kay na ako'y pwesto nga giandam para nimo. Pwesto? Unsang pwesto, ha? Ikaw ang mo-manage sa akong buksanon niya nga karaoke bar. Karaoke bar? Na na ko gipahimo o buksan ako next month. Karaoke bar. Dunay live band o dunay mga bilyaran. Okay, Eko. Walang problema. Musugod ka 30,000 pesos ang imong monthly. Oh, oh, Bong. You're an angel. Okay ka? Of course, oy. Ano ko tawag nili? Okay kayo. Lawa pas okay. Ay, Bong. Thank you, thank you. Lawa ko pa salamat ni mo, oy. Thank you kayo. Thank you. Okay, basta on Saturday, we will be leaving to Boracay. Thank you. Thank you, gid kayo. Lami kay linarang bakasi. Para mahingpit ang kabusog, ipis na yun. Pati Ipis kayo. na yun sa bugnaw nga RH. Sige. Wapagili ko kayo numura na kukupog. Selebrasyon na to. Para sa imong trabaho nga, unsa to? PA. Oh, kape. Yes, butong Pagka-swerte. celebration. Swerte ka akong amigo. Ay, pinangga kay ni mo, no? Ay, kinahanglan nga iya kong panggaon. Kay di na siya makakita paglaing tsona ining kalibutan na butong. Tinood na, makibutong di na magkakaglaing pantsuna. Butong kay baw ka, swerte kaayo si Ala nako. Kaysa imong kasayuran no, pagkadaghang ikal nga nayabag nako. Di patoy nanguyab na kong engineer. Engineer? Engineer. Diato. Di ba? Engineer. Pero wala ko isagot ay si Alan mo akong gipili. Oh, mo babay. Tinuod ginabay. Turbida. Kaya pag yun nanguyab na ko butong abogado, attorney. Attorney? Katong attorney outlaw? Notorious publiko? Ay, katawanan. Nanguyab sa mo? Yes, Attorney? nanguyab na ko attorney. Pero gibasted na ko tungod kay si Alan mo akong gipili. Ano? Tinuod ginabay. Butong tinuod ginabay. Pagkaswerte, gani ka kong niko. Swerte kaayo. Tungod kay sa mga professional nga nanguyab na ko, si Alan kay may akong gipili ay. Tinuod ginabay. Pero day, mga tanah ko ni mo. Ano siya pa'y alam, gitaw yung mong gipili. Ang maro mo sa kay ni. Ama ba? Maro. Unay nakakamaro diya yan ito. Porteng maro ah. Kaysa dihang gisugot na ko siya, giturjak na yun ko. Ano? Turjak din ba? Kining Tinood na ba? tawhana, kining tawhana butong mo na naka-virgin ako. Tinood na ba? Tinood na ba? Tinood ka, Chona? Tinood ka? Pangutan na!
Pagutan anas Alan, buhi pa man na. Bay, Ina, nagbakak pa ko. Buhi ginawa yung ang. Tinuod ka, Bayala, tinuod ka. Tinuod na, bay, ala. Ay. Tinuod gina, bay, butong. Tinuod gina. Uy, nawag niyo mo, nawag. Ay, oo, kadiyot lang ha. Hello? Hello? Uy, palayo man, bay. Importante tingali. Unsa, Apple? Dadon ko ni mo sa Boracay, day. Oh, mao ba? O kinahanglang mo kuyog ka, okay? Ha? Chuna? Hoy, unsa na uy? Tumag ba? Okay ka ba? Mga tutos Boracay, day. Manawag na ko eh. Ako pang diskartihan si Alan. Siguro ha. Ay, gakong ingnang dili mo sugot si Alan. Ikaw na ko na. Basta kay manawag na ko nimo, okay? Oh, sige, magpaabot ko, day. Excited na kay kong kaantuan ang napita. Ikaw radi ay hasta kuno. Ha, okay, good. Magpaabot ko ha. Remember na anak kay trabaho. Ug ako day may trabaho na sa ko nga gi-offer si Bong. Busa dili gid nato sa pakyason, okay? Si Apple na itong nanawag ni mo, day. Oo, si Apple. Sa may yan tuyo. Nagpahibaho nga may trabaho sad siya. Ah! Nakatrabaho na po siya. Oo. May trabaho na siya. Yes, parehas Miss Boss. Kinsa ang inyong boss, day langga? Pangalan og Bong. Bong. Bo? Yes, Bong? multi-millionaire. Bong. Mao ba na, mao din ay pangalan sa inyong boss? Yes, unya nanawag si Apple tungod kay unang assignment namo mao nga among kuyugan ng among manager adto sa Boracay. Buriki. Boracay? Buriki na, bay, buriki. Nga mo Boracay, day? Yes, butong. Ang imong amo si Bong? Of course. Bong, kang labasan. Umuadto gyud ko. Muadto ka? Yes, kay trabaho na. Labaw sa tanan, pagkadugay na gyud na akong nangandoy nga makaadto ko anang dapita. Boracay. Buriki. Mao ba, inday? Ngano? Ngano nang naon nimo? Balibad ka? Di ka mosugot? Nga moadto kog Boracay? Kuan Uy, Alan. Ay kasipyat. Ayaw gitawag balibad. Kay first time ni nga nakatrabaho ko. First time sad nga makaadto ko anang dapita. Big opportunity na kay na nga makaadto ko, makataa ko anang dapita. Og dili sad mahimong balibaran ang among boss. Okay? Unsa man pagklaro oy? Musugot ka o dili? Tubag. Mo sugot ko, day. Oh. Okay ra. Okay ra. Makaadto ra gyud ka anang napita, inday. Yes, Alan. Og oy gamita ang motor. Ikaw lay kuha ni Athena sa eskwelahan, okay? O langga, uman ako panuroy og ice cream. Palita mo ice cream, init pa. Ice cream, init pa. Palit na mo ice cream, init pa. Ice cream. Nay! Ulita ko na ni Mi. Dudong, pati kayo. Kali, dol mo. Ice cream, init pa. Wa pa man sa nanay. Matod niya, iyakong kukaon niya. Wa pa man. Anday. Yan ako. Dali. Oh, si tatay. Tay, ikalagi ni kuha na ko. Si nanay di ay? May pahuway, panak. Natuog to. Mao ba tay? Tay, tuod di ay ba? Karong Sabado, kuyog mong nanay ha. Doon ay activity ang among school o patambungo ng mga parents. Mao ba, inday? Kuang, karong Sabado, murag ako na tingali magkatambong na, inday. Si nanay di ay? Mularga ang imong nanay, paingon sa Boracay. Unsa? Boracay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!